Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa aming alagad sa kangina Trifon Morales and then may partner sa mga ko diri si Randy Gayad. Kung ako ang pasultihon, asap ida, always say a prayer mga kaisan. Now, tang pagpanalangin o pag-ampo nga tustong labang makakagawam. Lord, thank you Lord, si magyata ka na mong grasya. Bisin tinuod ni Lord, ganun panahon na nagkalisod pag ubang mga tao o ang kalinaw sa kalibutan ang mga ipampo. Diya kanimo. Ikaw ang mga isaligan sa tanan. Salamat Lord sa mga grasya. Grasya ni magyata ka na matagalaw. Thank you kayo. Asap gan mga kigalan. Okay. Bueno, ang sa tampo na itong hatagan ng pagtagan, pinadakin usak ka lalaki nga napang-asa, nagpatago ng sangan nga Simo. Kinig ba doon sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sender, si Simo. May ginaingon nga lihok tao aron ikaw mabuhi. Pero kining akong anak, tapulan gyud kaayo. Kay murag dili nahapit mo lihok sa mga trabahoon. Sige lang higda. Kaurag gyud og katuog ang trabaho. Kalagot ba? Pero aron inyong jumasabta ng istorya, ingnon ko ni ini pagsugod. Heavenly shades of night circling in twilight time. Out of the mist, your voice is calling. It is twilight time. When purple-colored spark mark the end of day, I hear you, my dear, at twilight time. Deepening shadows cover splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender the setting sun. I count the moments, darling, till you here with me. Together at last, the twilight time. Here in the afterglow of day, we keep our rainbow boat in the blue. Here in the sweet and same old way, I fall in love again as I depend. Deep in the dark, your kiss will turn me like days of old, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for an angels to be with you. Together at last the twilight. Tay! Tay! Undan ako na mo pagsingit kanta-kanta diha. Paghakot itong tubig kay Wagi. Wagi magamit ang tubig sa palunga. Sorry, kanta-kanta dari practice-practice to. Tatay ka karon. Paghakot dito. Kita gina siyang busi kay kalu. So, pagkulata ka na ko. Busy kay ko diri tay. Nagkala. Ano to ka ni ko mo na kung muray mo. Muhimo ko supaw. Wala kita, wala kita. Kaut nakahaog ganahan og tubig ron. Susihon ako barilog na adabay sood. Hindi bata nagdako, nagkatapulan. Kadako ulag lamoy aning kanahan pero dili mahimo. Pitulong ko ni. Bahala kami spitra ang magkasumpake. Dili mayo nga pamnayunan lang ning iyang katapulan. Nalarang baril. Tanaw na akong napuno na bakahan ni. Bayo kini anay sod pero wa mapuno. Abay na ako. Dili na lang din mulihok ng bata. Mao giniyang kalaki. Nagkatapulan. Munang mahilot ko yan ni. Tapulan ni. Maminyo na lang ni Way makatuunang trabaho. Tapulan. Magsikik katakanta. Lagitin. Oh, Petra. Petra. Itong pagutan asi mo. Kutas pa kayo. Ha? Kinaghakot og tubig? Kinsa man ay sa imong mata, ha? Kinsa sa imong pananaw, dini ako. Si Ramina ning imong nakita. Ha? Ikaw man naghakot. Ang man mo magkamaghakot. Si Tukles akong bisugo. Huwag yun din maghakot. Ang dimbal ng tawhan na. Kadako lang lawas way buot. Tapulan. Mayroon kaon. Kinsa ba tighakot og tubig? Ako. Nya ano ibasang ba ni magtuklis? Ikaw. Ano? Ako naman hinuon. Kaya amat ako dinuunan eh. Oh, kinsa ba ay tapulan ninyo? Ikaw man kay tighakot. Nganong ipasa man nimo tuklis? Ikaw mao tapulan. O saon ko man paghakot nga nanguha pa man kong kahoy para subnod. Bulangon din akong trabaho. Rason ka pag tapulan ka gyud. Pagkakidot ba yan eh. Hey! Mauni usa sa nakita na akong hinungdan kung anong tapulan kayo ng anak na akong usa. Gumikan kay labanan man dayon sa inahan.
Maunang spoiled ning anak ka. Tuklis, hinihinay ko no diha. Murabay kagpiran ng kaon. Hadlok kong bahurot pa ka. Hinay ko no diha. Ngano magdugkasi mo ha? Nga initan magyud nimo nga atong anak. Kao na lang kuno dihang imo. Bitag ni mo, Petra. Imong nalabanan na yun ng Tay, tay, baliw kong tunol ng kanon, tay. Tunol na. kabuta diha. Kabuo raw ng kanon ni mo, manugo pagduka. Kapulang din mo eh. Ngano magdugkasi mo oy? Petra, pa! Hoy, asa ka man ha? Nawagtang akong gutom. Nawagtang akong gana. Di ka mo kaon. Amoy kaon diha. Waraw. Ay, Sibo! Tay! Ako likaw na rin sudan mo, tay, ha? Pawali, tuklis, kay magkukot kita. Dong, kuwang pa na nimong sudan. Apot lang ng isda, ibili ng tatay nimong kananang ikog. Ay, masukon to sa tatay na yan lang na yun. Ayoy, kahadlok na unsa ka man. Makanon bitaw siya, lakaw-lakaw man. Hutda o kaon. Recorded by X Thunder Gaming. Nirot yung kaon sa kanahan ng sudan. Ibinlan na lang kung buo sa isda. Grabe ha, bata. Basta kaon na, may problema. Pero kung trabaho ang nagalit bahay, paskal tapula na. Hey, Tuklis! Ay, Usawa ka? Huwag ka plano ng eskwela? kapuya ng schooling na yun. Drop! Ako ang tayo. When you study, you learn. When you learn, you forget. Why? So, why study, ha? Mausad, no? Mao na. Mausad, no? Kaman, ano tugsom na nimong bata o di kanahan mo eskwela? Di pa kaala, wa kay gastuhan. Ay, hilam nga, Petrawi. Ay, ikaw, tay. Dili ka priya si nanay nga understandable kayo. Understandable. Hilom pa mo. Daklong hilom ka, Tuklis. Ang sama. So waya. Kubot na. Sus! Sama dyan mo. Ikaw bitaw ni eskwela ka man. May nakamahuan ka, nakagraduate ka. Ay, nalaging suti. Itong sa unang pag-eskwela ng Petra. Kailan, himan to. Love niya ay mulusot pagkyug ta. Hagbani, oy. Usam ka, Petra. Huwag kay plano para sa atong anak. Musugod lang kagawa na yung bangkaagan na ato anak. Usay way hibang taagan. Pananglit og mamatay na ta. Usay mamatay na ta. Ikaw lang ay mangdamay pa mangyug ka. Pananglit na gani. Pananglit ba ugwa na ta. Usaon naman lang na ito anak. Usaman pagbuhay na yung kaugalingo. Nga wa mo na trabaho. Wa may tarong na mabuhi ka na. Ikaw may tarong na kang trabaho. Buhi ka man lagi. Ha? Siga pa mangga ng imong mata tungod sa kabudlat. Sabot o pasigaon pag yun mo. Labot mo noon ang ako mata ng akong istorya. Eh. Tay, tay, kibala ka, tay, kinig minyo na ko, sultian. Akong asawa, may buhi ako. Ha? Oh. Uy, hustong utuka ko ni mo natukol. Daghan pa ka sa inyo. Doon nga, Rami, tay. Kamatay ka doon. Ako, tay. Ha? Padakla ako. Ah, nay, okay, oh. Naku, patay na yun, nay. Lain naman ni ako'y masuko ha. Mura kong bomba nga atomic ma'am. Suway eh. Ay, pagkakito. Wasat ko sa buko sa utok na kong asawa. Kanya rin nagdakong tapulan ang mo anak kay dili madisiplina. Labanan mo gudayon. Maulay akong problema sa mga pre. Ay, kuha na sa disiplina. Sino na? Puno kayo ni. Oo, Humbog sige, sa siya. sige, sige. Okay. Kuha na yun sa disiplina ng imong anak, pre. Unya, ikaw sad, ayaw pa andres imong asawa. Mutingon na ganing imong asawa. Ikaw no, di pa siya kamusukol. Ipakita nga ikaw haligis inyo. Ikaw haligis ba, panimay? Kanang mga asawa, pre. Bungbong rin taon sa panimay. Ang ligi mo, mo dumbol in taon sa bungbong. Dili kay ang bungbong, may mo dumbol sa ligi. Bali mo na. Ay, lisod na ko pa yung asawa ko pre. Boy, masuko. Mura magbomba sa Amerika. Mura atomic bomb. Kunin mo na anak man gani na, pre, no? Permi ka na ba ito, no? Ang surba na pre. Para di na mo, di na ba konsumisyon ba? Dili ka makonsumisyon. Paminyuan na lang yung taon na imong anak, oy. Aron mawa na siya sa inyong poder. Unya, unya, mabuhi ka ngayong pamilya. So, mo na pabuhi ka, tapulan mo kayo ng dako. Yan na problema. Basta kay gawas din mo. Gawas na mo. Basin pa di. O gana mo yung makapausap sa mga anak. Tuod, no? Paminyuan na! Nakauyon ko sa suggestion sa akong kumpare. Pero naunhan ko, kung nagdaan naman o babae akong anak, nalipay kayo ko. Isa ng babae na kauban sa to anak, Petra. Uyab ko no na ni Tukles o mag-ipon na kuno sila. Oh, maayo hinoon. Magkalingkawa sa tanang bata. Kung si mission ka anak na, why ikatabang na to? Nya musugot ka nga mag-ipon na sila.
Oo, maunay gusto na ko para magkasuway siya kung unsa kalisod sa kinabuhing minyo. Ay, sige. Istoryaho na to sila. Atay. Maatay ka karon. Tay. Unsa man? Unsa man imong unsa kinsa nimong kuyog? Si Aiko, tay. Aiko. Ay kog ilara Melindez. Lovely ka. Aiko Gilara Bilindil ta. Ha? Oh. Day ko. Kunanay. Ni Petra. Ako tatay. Si atay. Tatay na ko. Hi, Noy, Simo. May adlaw ninyo na ang Noy. Ay, may adlaw. Ngano gidaman na nimo siya dinis ato dong. May pakigsultihan mo na mo ni tatay nimo? Gidako niya din ni nang Noy kay. Ingon man siya, magpuyo na ekonomi, ug ani ekonomi tipon ninyo. Unsa? Nalipay unta ko kay nakanahunaan ang akong anak na magminyo. Pero misamot kalabad akong kay mo ipon mahino sa lanamo. Imbis magtuo ko nga kami na lang duwas Petra. Uy, napuna naman hinuon eh. Manaylain akong problema na sab. Sir, Chris, Atay. karos amo nagkauya ba ng babayhan? Gapon. Oh, gapon. Di may ako yung nguyam ni atay. Siya yung na ko. Usa? Sa ato pa wala mo magkauya. Mo ulit Kapoy. ka manguyab Expect niya. sa babae tay. Pagkakidort ni mo bata ka. Ang pagramurag wa mag-agi og pili-pili. Pili. Oh, unsa? Paya sa uban nga pilion gyud una pangasawon pero kini imo murag wa gyud na magabig pili. Okay na tay. Say okay. Oh, pilian. Ako mo siya pinilian mo sa dong bayan na. Ako may pilian po. Ki oy banturang wa gyud porma babayhana. Tiyan pa imo ay nagbusyad na. Ha? Sa mayuma? Wala yung mga. Ako mo na puson. Puso uno lagi siya. O usap ha. Mabdosa. Usa? Mabdos. Sa ato pa Ginoo ko to, Klis. Gidani mo na babayhana nga mabdos ng daan. May nang nabdos na day. Kaya di tabahagong himo. Upita ni mo. Kamayo to ko ni mo buang ako. Oo, bida sa di mo tay. At least ba nakasave ko tay. O sa butang pa na, buy one take one, unso libre. Tama na ka! Murag yung misaka nga kong dugo ug maayo. Murag miabot na 1,000 over 500. Una, may labay ang mga adlaw. May dakon ang tiyan sa asawa-asawa sa akong anak. Dong Douglas. Labi ay tao nagbutang daw ay. Ang saro? Murag nangayog butang atong anak dong. Wala ka day, abin mo, kana akong tatay. Aliwat ang tuko. Pagkatong tugbutong Ang tatay. liman, pagkakato. Ay dalag reklamo diha Maximo. May dalag gani na murag mikugi na ng gamay ang atong anak. Ay, kuki ko taon. Katapulan na na. Pero at least nilihok iyang giatiman iyang asawa-asawa. Ay, yahak naman eh. Wala naman sila mahuman og taon. Kaon na lang ko dito dungan nila. Di ko na mukaon nga mag-atubang nga nilang duha. Aw, asmo ka. Ikaw, manadi ka kaon. Manda, kaming dungana. Nauna lang kong human. Gitawag bitaw ka ganina, ingon magkauna lang mo. Ay, di lagi ko ganahang mo kaon nga mag-atubang nga na nila. Tugaya pa sa naman na nila eh. Mura mag nag-concert na sila diha sa lamisa. Ikutan na kayo ko nga rin. Mukaon na lagi dito lagi. Pagtalikod lang nila aron ganahan kag mukaon. Love. Hunawi ko bi. Dadi lang ko nga rin gunawan. Okay, bali ma, labo, nawan na Nay, yung tiin. kita ka, mulihok na. Nausab na gamay atong anak si Mo. Sige, nakaon na dito. Mana sila? Recorded by X Thunder Gaming. Sige na, kaon na. Mauna lang ni Sudan. Sabaw naman lang, wala naman ni unod. Mao na diha, dugay-dugay bitaw ka. May gani na apa na sabaw. Atay ba Hoy, ay. mamalikas diya oy. Kana na lang sabaw, ibahog na skanon. Pida. Usa man, di na lang kabukaon kay hipuson ko na lang na. Gutom na kayo ko. Ganihar ng pagulbo ni akong tiyan. Mao nga kaon na lang diha, ay na lang pagreklamo. Apakakidot ba niya? Bibi, sibu kay gigutom na ko. Kanuon ko lang ng hurot apel ng panaksan. Kaon na lang diha, ay na lang pagbagulbol pa na sa kaman. Pastilan. Alaya! Don't Douglas! Ay, Alaya! Tay? Simo, murag mga anak si Aiko. Usa? Murag mga anak na gid si Aiko, Simo. Oo na.
Ako di amahan. Tay. Dali, tay. Dadon na to hospital sa Eko. Padali, sa Eko. Dali, si mo ate mo ako asawa sa ako. Atay biyan eh. Wa pa ko kakaon. Unya na na. Bahala ka na. Pagkatido! Napas mo dyan ko ato higayona kay wa pa ko'y kaon. Haska nga sula. Paita aning sitwasyon na. Kamay naman hinooy nag-abaga sa mga problema. Ay, pagkapaita gyud. Mao ni ako problema karon. Usaon ko maning makalingkawas me. Kung kamo ang pasultihon o kamo pa ni as among dapit. Usa may inyong buhaton? Simo. Boss! Ato sindar ati pres. Sender na to karong adlaw. Si Simo ati pres. Simo. Kani si Simo ati pres, problema taon ni siyang anak tapulan pa kayo niya. di ay. Dako pag yung kaikaon niya. Pero gaba lang mo imong rabaw ng anak si mo. Dako kay glawas, dako kay kaon tapulan kayo niya. Tapulan? Nagdapo yung babae nga iyang gikatipon ati pres. Dapo yung silaha. Niya karon ng kanakon, di ra ba iyahang anak kay dili siya nagbuhat laing tao mo'y tag-iya sang gibabdo sa iyang asawa-asawa ron. Nya pagpanganak anak ko na iya pag yung tatay gihasol. No. Na diha na problema taon ni Simo taon ati pres nga saon man ako nga akong anak taon sa ni kang hasula paita ning sitwasyon na kami na hinoy nagabagas mga problema kapait ba ni. Dili dahil siya ka pantun sa iyang anak. Mas maayo pa noy Simo ako noy Simo no. Usapan na ng mama. Okay, No, pinanggap di sa ay. kis mama. No, di ay. Ako pa ni Simo, imo na pantunon, imo na pala Spoiled inon. kayo. Pala inon na nimo para makatuna. Dili mo lain. May ingon ba nga yung kapala inon, inyo ko anak. Mao lagi. Di ba? Kay tinood. kuan ra ba siya? Tinood na. Saon ba bam? Matay mapasa diya bam be. Asa ba tong mulain sa mga ginikanan kung mabuti gayon nga magminyo na siya, mag-usa na siya sa iyang pamilya be. Saon na na. Naman ito pabliya lang nga ang laki mo biya siyang amahan o inahan o muipon siya siyang asawa o sila usa na. Mao na yung kabot bam. Mauna siya. Karon, ug ari po ka dire sa kadto sa Old Testament, ug ari po ka sa New Testament, gingon diri Goliath ay Episo 6 verse 4. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong pagdisiplina ug maayong pagtulunan. Osbon. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Diri nagsumpaki ang inahan ug amahan Goliath. Kay moingon ang inahan, kaging nga ayaw pasok ang inyong mga anak. Ibuhat ni sa inahan at pres nga dili niya pasokon ang iyang anak, iyang ama-aman permi. Apan nasayop siya ana. Kay dili sa ikaduhang linya ningon man, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kani mao ni gibuhat sa amahan. Nagsumpaki diri ang amahan ug anak. Mao nga ang anak wa gyud hibang kaagan nga maayong panig-ingnan gadaog babae nga mabdos daan o nga mabdos dili iya ha kay matupan niya aron dili na kuno siya mahago gada sa mabdos daan mura man siya nagbuhi og kuan at pres kanang kanding baron or baka malipay siya mabdos daan okay ka na bito makapalit og kabaw or makapalit og baka or kanding labi na barato ato pagkapalit kay pananglitan dinalian kinanginglanon do kay tag-iya pugo sila baligya sila ang hayop og barato unya iko nakapalit labi nagmabdos daan malipay ka ate pres oy iwala ani Unya kada tawo man na. okay ni tawo man ni ang ato dire Simo may sender. Diha ka dire sa ikaduhang linya Simo. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Imo ning gibuhat. Apan karing sa unang linya sa verse 4 Epeso 6 mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Ibuhat po nis inahanapan wala masubay ate pres. Mao na. Wala masubay ang iyang ayaw pagpasuka ang inyong mga anak tungod kay wala niya matudloe sa maayong panig-ingnan, maayong pagtulunan, maayong pagkadisiplina. Kasagaran mo na among mga inong taginikanan, pwede kang amahan, pwede kang inahan nga. Labi ng ilang anak ka na ipanultun sa among probinsya at pres nga
nga Na. anak nga bugtong. Ah, O, mao nang pinalangga, mao nang spoil. Handa kay bugtong anak. Oh, mao nang spoil. Mabitong ubang ningon nga, manghuli na, kay maldito kayo. Naingon na ana. Ang iyong, Sir Simo, Pero, Bam, depende tingali, Bam, kaya doon naman sa bugtong anak nga, dili spoiled. Billy Spoel. Oh, na may anak. Pero Kaya- kasagaran nga, ipangga na kay bugtong raman. Pero ako ba, biya ba, mingon siya, binyo na ko tayo, pero magbuhat ko balay, ato lang tayo dyan dito sa mua. Siya mo yung kuhan. Oh, kanila sa ako lang dingon at kanang Gulyat kay mo pa mong pagsulod. At kung gingon dire nga, ang unang linya nasakay sa mama. Mga ginikanan ayo pasok ang inyong mga anak. Nasakay ni sa mama kay man niya pasukon. Ikaduhang linya, hinuon ang mumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Mao ni gibuhat sa papa. Una nagkasumpake ang amahan ug ang inahan. Karon, kaamang ko akong ate pres na usay nga pinalanggang anak tungod kay bugtong nilang anak. Apan. Nahitabo Gulyat ba, usa ka babae gipaangkan. Sa dihang napaangkan siya, wa gyud kadawat ang amahan. Gani pag-abot sa bata ate pres, usa ka buwan wa gyud muhikap ang amahan sa bata. Kay wa sa kuyong nga iyang anak gipaangkan. Ano? Kay di ay siya sa iyang pagkabatan-on nakapaanak. Di ba siya nakapaanak bisag naa na siya asawa, gihangan da kay karon iyang anak gipaangkan sad. Ay! Karon, unsa istorya sa silingang tiguang ate pres? Ay, sakti lamang kay wata kay babasikan na magdadi nagswerte anang bataa. Pila may istorya, nangamatay naman tong ginikanan ate pres. Ang katubitong inahan nga gipaangkan. Oh. Ang katubitong anak nga medyo gidawdaog sa apo o Apuhan? apuhan. Oh, tuwa nga rin sa Amerika. Oh? Oh, mao na ti padagwa. Ang ginahag, anak. Dili ang ang anak sila. Atong pinaanak. Ang anak Kaya sila. Amerikano, medyo Amerikano. Mayo pa pakabutang. Doble pa yung sweldo kay inikadlawan call center ba unsa ka ng computer total manaw kay magtudlom sa sumba. Ayo. Unya nakanak naman to siya. Ang iya sang anak ron kanang doble po pangwarta kay mag-eskwela siya kanang nurse ini command mato siya sa mga eskina bitaw na magkatakanta magsisasista. Oh, Alam ko yung mga Amerikano manghug. Na may manguhog, anak. Oh. Na may manguhog. So, doon lang mga mensahe usahay at pressing una ani. Sagdila mo simo. Sagdila kay basin di nga ay mensahe ng Kita, mga to nga, tanga to mo na itong buhato. Gigal tati Pres. Magdatag. Gigal tawad din artista. Oo. O di ba katong kuhan, wanta katong kabusakit. di ba? Ingon at press. Yaman kung gikamay at press. Kita mga pag-ingon ng kita amin ako kita magpapanak sa diyan. Pagundan to. Dito naman noon. Kulagon! Puzzle, Teho. RMN